Hindi pa rin mawala-wala ang ilang korupsyon sa ilang sulok ng Pilipinas. Kaya pakinggan po natin mga kaibigan ang isang public servant mula sa Cebu. Kaning sakita, gisakyan o daghan kaayo nga nangwarta. Tinuod. Kibaw naman ta. Ang team health nga anomalia. Diba? Daggo kay packages. Kibaw mo ang transplant. Ang kidney transplant nga reimbursable amount o PhilHealth, 600,000. Pero ang COVID critical nga way klarong surgical operation. Walay giilis diha nga kidney or unsa pa. Pagrabihon lang sa ospital kaya aron makakulikta. 750,000 kung critical. Unya, akong dungog karon na bag-ong nigawas nga balita. Murag doon na po'y nadiskubrian ng NBI aning scam sa mga hospital. Pamukibaw, kaya ako mong balita ninyo. Kisay media ni Ron, ako or kamo? NBI filed cases against PhilHealth and Chongwa for allegedly conspiring to commit fraud. Gingon sa NBI ganino, Gov, kay PhilHealth failed to review or scrutinize documents from Chongwa to make it look like a patient died of COVID when in fact he tested negative of COVID. So, sa reaction na I think, kamo, sad, testigo mo, sa labing una na ko na press con, ako'y labing unang ni Bulgar, ana, nga, daghan na kain ng report na ko, ang ilang mga parinti nga doon ay gipdas ospital, doon ay nangasakit, doon ay nangamatay, nga ingnon sa ospital, nga, COVID na lang ni, pero na mo'y bayran. In fact, ako'y ni unang sulti bahin, ana. Kaya diyan naman ko nangutana nga, usa naman, sa klaro na yun, o na ibag-oro na, nitawag ang mayor sa Daan Bantayan. Kay, gioperahan, kay na, nag-aneurysm ba? Operahan, samtang gioperahan, namatay. Kamatay, giswab. Unsay cause of death? COVID. Aneurysm, unya, cause of death, COVID. Daghan man na, daghan na na, nga mga nanghitabo. Kay nga naman, first of all, incentivized na ning COVID. Advance good ni, nga ihatag sa mga ospital ang kwarta. Usually, ang PhilHealth reimbursable na. Dunay mo ato dito, i-treat na nato. Kibaw ko kay, na, the province is running 4 provincial hospitals and 12 district hospitals. Kung doon natay i-treat diha sa ward, tagaan na natong medisina, services tanan, unya, i-claim na nato sa PhilHealth. Reimbursable amount. Pero lahi ning COVID, advance. Di-download na sa mga ospital, daggo kay amounts, millions, hundreds of millions. Ilan ang i-liquidate? Aron makadawat na po sa sunod na po na tranche. Maunang paspasay ang pag-claim sa COVID. Tanawa ragod. Si Ian, Presnido, ako maning konsultante rin. Nihilantan, tanan. Giswab. Bisan og negative. Gis-COVID suspect. Suspect. Whether the suspicions were confirmed or not, does not matter. COVID suspect, ina swab man. So, liquidation na. I-liquidate na to sa napundong amount, 160,000. Muna ito mamainos. Ako na ibalik ha. Ako igagaw. Di lang Garcia ang apelido. Di hapon. Na-check-in sa Chongwa. Kay isip on giubo. Pag swab ka duha, negative. Halagi x-ray. Kalima. Huwag yun itong mga giingon nga niglase na ang lungs tanan. Clear ang lungs. In spite of that, gipainom ang remdesivir. Ingon siya, ano pa inom ako ninyo nga? Negative man ko. Ah, inom lang yun para siguro. Para di ay maklasify to siya as COVID moderate. Pila man ang COVID moderate? 400,000. Swerte lang to kung igagaw. Kay nigawas mo yun siya. Press akong doha ka igsoon nga
di unta kayo grabing symptoms, deklaro gyud nga mag-COVID critical kay 750,000 man ang ilang maliquidate. So kaniron, that is only one. That's only the tip of the iceberg. More investigation will uncover a Pandora's box. Mga booking ni mga ospital. It doesn't matter to them anymore na masalbar ang pasyente. Unsa importante nila na they will really make a killing, literally and figuratively speaking. Aning COVID. Nabitaw, na may billing up to now, papirmahan unta sa asawa ni Marlon. 750,000 nga aron itangtang sa 5.2 million nga billing sa Chongwa Hospital sa ako igsuon si Marlon. In town, 5.2 million unya patay pagyapon. Pero aron kuno makuha-kuhaan ang 5.2 million papirmahon siya og liquidation nga 750,000 COVID critical. Among gitagsa-tagsa. Naunsa na ba? Naibuong naman lang ni tulo ra man unta to ka doktor ang ni-attend. Mao mag ito sila o magay itong kausar magay ito ni atubang na mo. Kanang duha ron amo magali nang gikiha. Pero tulo ra gyud na sila. Uy, pagtanaw na nako aning liquidation sa 750,000, this is size naman ka doktor nga mukulikta og tag 4,900 nga PF. Gawa sa usa nga nailain, 22,000 ang ikolekta. Pero ang uban, 4,900 kapin. Almost 5,000. Ang disisayas ka buhok nga, wagi ko kaila. O wagi na ikit is asawa. Nga need duaw man lang. Now, that again is another modus. Can you imagine pila man ka buhok COVID critical? O ikaw, doktor, maapil lang ka sa gatos ka buklaim ng COVID critical, niya na kay 5,000 kada usa. Pila na, imong kita. Mo din daghan mga bagong sakyanan. Ikaw, dili ako yung nagkuhan na, isultian ko. Naagyo dito sa kuhan kong medical arts. So now that is just the tip of the iceberg, and I hope the NBI will continue its investigation. I commend the NBI for having the courage and the patriotism to file that case. It is patriotism. Kay unsa man, this is robbing the national government. Kawat man ni harap-harapan. Kay kisa man puning kwarta, taxes pud na to. Inyo na mga contributions, ato na mga contributions, PhilHealth. Tuwa tanan, nahurot anang packages na perting dagkua o niya pag-liquidate sa mga ospital, diha na nisod ang corruption, pamakat, dili tinuod. Ang tingtungdan, ang hingtungdan ng pamilya, kadaghanan, manugot na lang para wala'y bayranan. Mamay ilang selling point, ato na lang i-COVID. Aron, wala na kay bayranan. Ang bira to, Doc, ang lain na po nga PhilHealth nga kuan. Hamas, Doktora. I'll take this up later. Okay, pagkuhaon pa to. But I'll tell you about another PhilHealth. What do I call that? PhilHealth COVID-19 Bright Idea. Which can only mean more hemorrhage for PhilHealth. Ang bitong, tagay ko kopya itong memorandum at itong isolation centers na PhilHealth accredited. Bayad sila. But while we're waiting for that, para kay Bao mo, di ba nangutan ako, kay di ba, pila to ka days ago, we had Chikiting Ligtas